Upat ka mga lungsod sa Lanao del Norte ang nakasinati og pagbaha hangtod karong orasa tungod sa sagunsong pag-ulan. Tungod ni ana gideklara na sa mga LGU nga suspendido ang mga klase sugod pa kagahapon. Ania ang report. Alas 2 sa kadlaw, nakamata ang mga residente. Human misulod na silang kabalayan ng tubig baha gikan sa Maranding River. Ang kadalanan gilukop na usab sa tubig baha. Alas 2. Perpensisyo. Ang unom ka barangay sa katapan nga munisipalidad sa Kapatagan gibaha usab. Ang ubang residente gipabakwit na samtang ang uban nagpabilin sa ilang kabalayan. Kada maulan gid ba magbaha dire? Karon lang gid. Bintaw gani. Muna kaduha. Tigil lang yung update sa monitoring. Nami mga tao, nami nga sakop sa mga sa MDR, MO, mga iro nga nagkwarto sa mga communicate. Ang mibakwit nga mga residente gidala sa municipal gym samtang ang rescue group nagatuyok sa mga residente nga kinahanglang i-rescue aron dili na maipit pa kung mutaas ang tubig baha. Naay part sa poblasyon ug ubang barangay nga naay tubig pero hinihinay na og baba ang tubig. Pero dako pag dagom so padayon mig monitor. Tungod sa sagunsong pag-ulan ug pagbaha sa pipila ka lugar, gisuspindi na ang klase sa Lala, Sapad, Kapatagan ug Nunungan sa Lanao del Norte. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.